Magpatuman og big-time oil price hike ang makumpanya sa lana ugma kung asa ka 16 pesos ang isa ka sa matag litro sa diesel. Busa mga mananagat og negosyante sa Alabel Sarangani, mialma na. Ani ang report. Epektibo ugmang adlaw, muusbaw na sab ang presyo sa kada litro sa produktong petrolyo. Kini ang ikaduhang sagunson nga oil price hike nga gipatuman sa mga kumpanya sa lana karong bulana. 6 pesos ug 10 centavos kada litro ang isa ka sa presyo sa diesel ug kerosene ug 10 piso sa kada litro sa gasolina. Busa ang mga mananagat sa Alabel Sarangani, mialma na. Si Nevan Jude Bande, kinsa pipila na sab ka tuig nga nagapanagat, nabalaka gayud sa epekto niini sa iyang panginabuhian, labi pa nga krudo ang ginagamit para sa iyang bangka. Mas dako man gud daw ang iyang magasto pang palit og krudo kung itandi kini sa iyang kitaon. Sobra pa man sa times 2 ang presyo karon kay sa una mo start krudo lang, mo starting ko og 5 mil karon mo dagan og 12 mil. Man pilara mong income. Busa nang hinaot gayud siya nga unta mo balik na sa normal ang presyo sa produktong petrolyo sama kaniadto. Labi pa nga minus gayud kuno usahay ang iyang makuha nga isda sa iyang pang-adlaw-adlaw nga pagpanagat. Mapaubsan pud ba? Man bintaha man tong ubos-ubos ang krudo kay maka ang katong saka sa krudo dire man to mapunta sa mong kuan kanang income. Samtang ang negosyante nga si Jaria Sulantay, nabalakasab sa epekto niini sa iyang negosyo. Labi pa nga nagaangkat sila og isda sa kasikbit nga mga lugar. Dako kaing nawala sa mua. Kumbaga, parehani mamay 6 may para lang ikapital. Kung pahalin, mingaw kaayo. Usahay ka nang matabal na mo ang uban. Matod sa Department of Energy, ang pagtaas sa presyo sa lana tungod sab sa paglihok niini sa world market ug taas nga demand niini sa US ug Europe. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.